udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigama o tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, o Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, o Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto, mayong udto na pudusab kanaton tanan duyog sa pagpaminaw kanato karong mga adlaw karong mga udtuha alas 11:13 na adlaw Wednesday today pitsa 3 nimbulan sa Mayo tuig 2023. Mayong pagpaminaw, mayong paglanog-lanog kung bati ta sa tuwang pagpahimsog mga kabisyo my love so sweet. We are also live diri sa tuwang Facebook page DJ Mike Kiling a Facebook page, Calabo Herbal Product Jesser Marketing a Facebook page. Like, share, follow sa tuwang Facebook live, comment lang po mo kung gusto mong patimbaya ka nato sa gihapon saba. And 0917-509-5493 niya to ang text line number. Okay, pabati po sad mo ka nato. Hala sige. Especially kato mga kamulo na sila ang pagpaniud to karong mga orasa og nagpakabusog sa ilahang mga sudan nga lamian kay tanan. Basta make sure lang mga kabisyo my loves natay mga pamproteksyon po sa gihapon diha. And of course, anya po ako ka sparring partner. Anya po niya inyong gwapong taro ay lumping. Kini si Lolo Baba Duyog ta, manyukan kita sa tuwang panyaguban. Plaster na punta ni, udtong tutok na pudusab. Magpakatok na punta ni style ni. What is? So nga nga, manyukan og paimusli. Kanya tuwang higayon nga uban-uban sa tuwang programa. Kay daghan kayo makatunan nga mga pagtulunan nyo. Ilabi na sa kuha. Tod, kini atong tulumanon getog kanato sa Jesser Marketing Calabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga Calabo mangosteen, balonggay, gabon, panyawan og ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, mayuma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. Parisi sa pag-inom sa Calabo Plus garlic nga dunay sangkap nga Calabo garlic, lemongrass, turmeric, luyan, dilaw, tawa-tawa ug banaba. Makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mupakgang sa tanang bakterya ug virus nga dili makatapot kanimo ug sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas. Ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 0939-7360009. Sige, pabati mo og kontak lang mo diha, mag-order sa mga gustong palit sa itong produkto sa Calabo, message lang mo diha, no? Or tawag baka. And likewise diha sa itong Facebook page sa Calabo Herbal Product Jesser Marketing, message lang pud sad mo diha dapita. Okay, aron hatagan mong dugang pang impormasyon, may kalabutan sa produkto nga gusto ninyong paliton. Okay, so sa mga ubang kabisyo nato diha karon nga naniud to, naot nga nakapanukad sad mo, mga kabisyo my love so sweet sa pagpaligon sa inyo ang panglawas. Gani, kaganya buntag. Trabaho man ka, wala na kabati kaluya, gidyo ka kanyo. Kulang magud ka sa resistensya, mao niyan dapat always sa kanyunay maginom ka og Angelic C vitamins. Kay protektado kanini, himsog ang imong panglawas, ganya pa jud ka mong kaon. Nindot ang imong pagkatulog, di pa jud ka dukaon. Inom sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C. Pinaka-epektibong vitamins, gadyo niya yung mga herbal content, punyo sa mga minerales, Mudipin sa pag-yun sa imong kalawasan, batok sa mga virus, o mga bakterya pag-yun. Jesser Angelic C with sodium ascorbate na siya, palit na mo ni ana, no? Aron sa dili mo basta hilantanon, mag-ubo, siponon, magsakit ng ulo. So kana siya mga kabisyo my loves, pag kusgan ang atong immune system, wa agyoy problema sa ato ang panglawas.
Alright, so padayon ta. Sa tuang paglanog-lanog, daghang salamat dahil sa inyong pagduyog sa pagpaminaw kanato labaw na sa mga stasyon nga nakabot sa tong pagsibya sa mga lugar nga naa diha dapita sa 88.1 Line FM Santo Tomas, 99.5 Gold Bayugan, 94.1 Big Radio Bayugan, 88.3 Line FM Banat Radio Badas Placer, 91.7 na 1 FM Marihatag Surigao del Sur, 90.5 Real Radio Banat or Real Banat Radio Davao City. Ay, Davao City din kan? Real Banat Radio, ha? 88.3 Line FM Badas Placer, 94.7 The 1 FM San Miguel Surigao del Sur. Sige, og na Mix FM Dipolog Polanco. Daghang salamat sa inyo ha diha. Mayong pagpaminaw sa gihapon usab, mayong paglanog-lanog. Kumusta ning uban nga gipangsugo diha sa ilahang amahan nga mopalit og suka o natapos ang gipalit pag uli tuba. Ay, nyagi na nga niya. Nyagi niya experience good up. Makaagi yun ka kung ikaw bata bitaw nyo. Ambot lang kung kakagihan niya. Dili kompleto yung mga pagkabata yun. Kaya ko sa una, bata pa ko. Ipapalit ko sa kumama o Krimilis. Para din ako makalimtan, sige na ko gisguti-sigot. Krimilis. Balik-balik yun ako niyang ginastorya. Padulong sa tindahan. O pag-abot ako sa tindahan, buha nga lagi kayo. Ayo. O saman. Namoy cream shock. Wala na, na-erase niyang gipalit. Ha? Nakalimtan yun. So muna ikaw, dili gid kompleto yung mga pagkabata. Kawagin niya ni mo nyagian ng inganyang kaimtanga. Bibo kayo mong kabataan yun siguro. Kung nakasinyati ka niya na, labaw na pag-uli ni mo, mabunalan pa yung ka. Diba? Makasulti yung kagamo ni kinabuhi. Napukoy kagin ana lulubaba kanang gisugo ko sa kuang mama pod. Madtog palengke. Unya palit daw ko og black chicken. Adto ko sa sa tindahan. Ayo namoy black chicken. Nya kato mga namaligyag manok na hibulong gislag taman. Ang kitagaan lang po ko nila og manok bisag unsa kada mga manok nga kuan lang good. Kana black chicken na. Kaya nga ko itong bata pa ko nga, dili man na black chicken, kaya dili man na itom. Ignara po ko tindero nga, dali naman na maitom. Paguro lang ni mo na pagluto, ma-black chicken na. Ganyan, tama man po. Ha? What is the laughter? Is there any laughing? Ha? Wala man po no, kay pag-ulit na ko dito sa balay, maugid akong ibuhat. Lamia lagi kaon sa kuang kuan? Pagtanaw sa kumama, lamia ta kayo ang paminsal niya kay mukaon siya black chicken pagtanaw sa pagkaon. Lami lagi kayo lulubaba? Lami kay kayo pagaluto nimo. Di, lami kay pagabunal sa kuha. Piti is tanan oy, labhagod. Sayang kag kwarta, gipagod pag yun nimo. Kahit yun. Ako rin nalungkot. Gani no. So, mo na siya sa mga kaagi na tulbaba nga di na to makalimtan. Katupod ako, gisugo ko sa kuwang mama. Said, taga na bagsugo si mo mama sa imuha. Ikaw rin niya yung mama. Kaya ni mga mama pala sugo magini sila no. Kung sa gisugo si mama sa imuha. Gisugo ko sa kumama mapalit og tinapa. O niya, kaya ko bata pa, niya ibulong po ko. Kung saan man tinapa, oy, ato pagabot na ko tindahan. Kaya kung hunya tinapa, isda na siya. At pagabot na ko tindahan, tawagan niya, o lagi niya, pagabot na ko tindahan, kay, ako sa munang remembering the past, ha. Ting kayon muna na ako sa kuang, sa kunya-hunya. O lagi, tama lagi. Unya dyo kong tindahan, unya tapos yung kuan ko, yung utana ko sa tindera. Nang, papalita ko, tinapa, payo kong himbis nang ha.
Asa kanan, tinapa himbisan. Ay, nako. Sino yung tabo? Agita ka, naman po kunyag tinapa dilata di ay. Alam niyang, di naman na mao. Tingnan na po kunyag. Dili mao, sa imuhang ki. Mao niya, taka naman ka. So, matagdala na ako. Salamat na po ko sa tindira. Wala po ko niyang kasaban. Pero ang tindira nang kasaba sa ako, ah. Ay, nako. Mahadlok kita, no? Pag makasabahan tas ito ang inahan mo nang pag mo na tumama nga panghugas ko ng plato, di ba? Say magdumili ta, mudak-mundak patas itong tiil, pero pag ganig, isog na kini ngayang tingog ganing musultik, panghugas itong plato! Kana ganing nga na, nagi mga specific nga tono ba nga, paminaw ni mo nga dapat mulihok juga diha, kay kung, mingon ni mama, panghugas ko itong plato, pag ganing medyo luya, pwede kang makakuan, arti-arti pa ka diha, no? Dumili pa ka diha. Ay! Hugas ko gabi, hugas sa bugkuron. Pero pag mama gani, mutingog, panghugas itong plato! Iso gani kay tingog diha, ay napag-react diha, diretso na panghugas ng plato diha, kay na. Mawaking jud ka. Gani, malipanday jud kag pinalive diya sa inyo hagyod, ha? Kunya tapos pag maghugas ng plato, malingaw ka guan, malingaw ka gugas. Ha? Kaya makanta-kanta man ka. Kunya, mula gining sa imuhang pagkagara lagi po siya, mapisikan ang imuhang mata o kining sabon. Patingala lang imong mama dahil, uy, doy, ngano naghilak man ka, doy? Nagipahugas naman di kag plato. Ingon po ko nga, kain manggunya siya ma, tears of joy. Malipayon kang gipahugas kasi mo mama. Dili oy, tears of joy ba? Kaya nalagsikan ganinyo ang akong mata nyo. Og joy, mo niyang tears of joy. Halang kayo, sabon nga joy eh. Ha? Abot ko mata. Mo lagi. Pero sige lang, importante love man gyapon tunta sa tuwang inahan nga ng paghihalo lubaba, no? 'Di ba? Kay kung kay kung magkuan ka diha, magreklamo ka diha, samot nga suguon nung ka. Kay kapuya man sa mamunal, samot nga suguon na nung ka, di ba? Tapos kung gali makuha na nimo ang kiliti or matansyahan na nimo imong mama sa kada sugo niya, ada din ka mo reklamo, di man sa ingon mo reklamo, di ada din ka mo demand sa imong self nga mangayo ko kwarta ni mama. Kada sugo na lang, pangayo ang kwarta, ganyahan pa ba mo sugo yung mama niya? Dili, additional pangasaba na lang po. Dungag nga pangasaba, no? Basta importante, maayo nga to ang grado mo, magina pangitaon sa tuwang inahan, good sad, di ba? Sahay, ako mama, actually, wala nagkatanas akong grado lulubaba. Pag sa akong pag-eskwela, sukad-sukad sa elementary, high school, wala gid siya pakialam sa kuha kung ganing unsa akong grado. Basta mungutanan lang siya, pero di na siya gusto mo tanaw pa sa akong grado mo. Pirma, man na lang dahin tuod. Masahay gani, ako rin yung pirma sa una. Awat man akong pirma sa akong mama. Pareha may halos og pirma sa akong mama pudsad. Una to one time, pangutanan ako sa akong mama nga, kumusta man imong grado sa school? Tubago na po na ako na siya perminting okay ra ma. Maintain man ako. Baga po na siya, mayo day nak. Padayon. Wala lang siya kabalo nga maintain ako ang 75 nga grado. At least na maintain. Ha? Gani at least wala po na 74. Bagsak kita, bahalang nagkagidlay. Ang importante buhi. Og mayong panglawas. Mo man na siya importante sa mahalaga. Gani, mo man na siya gidyang pangitaon ginyato sa mga taon ng grado kung huyang ang lawas, wala resistensya. Mo niyang magkalabo na lang siguro tayo sinta. Ilabi niya kung ikaw high blood, karon
Oh, sa imong pagpaniud to kay banat pug ka og mantikaon. O ka kainom sa imong maintenance na marisi na gyud. O dali ka sa tindahan, palit dayon dito og Calabo Plus with garlic, lemongrass, turmeric ug Calabo leaves. White o green ang color sa kapsula niya ha. Makatabang na sa molibyo, sa imong high blood, hypertension, arthritis, rheumatoid, patol, fatigue, dengue fever, ulcer ug uban pang mga bilatihan. Ha? Ipares lang sa Calabo with mangosteen para optimos ang kombinasyon. Calabo Plus Herbal Products ang pinakamaayo nga food supplement ora mismo ang epekto niya. Ha? Padayon ta sa itong pagpahimsog, padayon taon sad sa itong paglanyog-lanyog. Ha? Mabati ta sa itong programa, dali kanyato. Tutok pakatok sa udto lamang sinta. Ha? Kauban sa gyapon tuod mi ninyo. Ha? Kini si Mike Giling. Og tinipod si Lulu Baba, oh. Ha? Yes, sir. Marketing. Yes, sir. Marketing.